Gala, kumusta? Mayong buntag, Priscilla, Kuya Cars, o kalimang Senator Manny. Mayong bagong tuig sa inyo haliya o sa mga naminaw karon. Tawagan na ng gunyas nga perla nga taga-tagom. O sa di mo isaysay, Priscilla, paligon ako sa pagtukar sa awit nga naguluhang kapalaran. Wala may kapa. Laran mo. Oh. Gihandom na ba na sa mga tao sa Pasko? Kadawat ang tagugkuhan ng 10,000. Kanawat o sa times 4 karong December. Posoy. Oy. Oy. Priscilla. Ate Pres, naghatkos pagpada sa akong suwat suliran sa kini ang akong tugkaran nga inyong programa sa putahe ni Manny. Tungod sa gusto nako nga mga og tambag aron nga mahatagan na ni og kasulbaran ang dugay na nakong gihambin nga suliran, kalabot ni ining akong bana kay itago na lang nato sngan nga Ariel. Pagkadakong sabon ba sa bana? Kinagad ang akong bana, Priscilla, kada adlaw gid ni mupalit og newspaper o mantala ang lokal. Nga gagmay, aron nga basahon niya ang iyang horoscope. Karon, Priscilla, kini akong bana, basta unsa giingon sa iyang horoscope, anang adlaw iyaha yung buhaton. Sama na lamang, Priscilla, atong miaging buwan nga ingon sa iyang horoscope nga swerte daw sa sugal ang akong tabaghap nga bana lipusta pod og lastos sa sabong sa dihang malasa nangapili gid tanan sa sugalan sa tinuod lang, Priscilla, duha ka bonggo na ning kadaghan. Asa man ni? Duha ka Bongo. Doon ka bunggo? Duha ka bonggo na ning kadaghan among newspaper diri sa bay. Naghana oy! Di na niya ibaligya. Imuha na lang ni Priscilla. Oy, sa luha! Isa po, tibalot og mangga. Ipinis bumbong ni Musbay. Dahil na kayo glamok sa amua sa kadaghan sa newspaper at the press. Kung saan man ni, oy? Baw lang nimo. Umudyo kong paproblemahan, anak. Kapoy magsuwat sa imong suwat suliran. Gaan di ko mo kining problema? Tigbalot ang mangga. Ano nagbalot og mangga? Oo, ganun. Hantay mo ka ng newspaper. Di ko tigbalit og mangga, di ko tig-spray, ha? Bitaw, pwede man niya ibaligya sa kwan. Oo. Sa kanang tigpamaligya tigkwan. Oh, tigbalot og mangga, di ba? Oo. Mamalit man gyud sa Oo. newspaper. Pero di ba nagdi pabaligya sa bahan god? Di pa baligya. Kay, kuan man guning ang bana. Na bitaw ko. Adik sa horoscope. Oh, adik sa horoscope ba? Oo. Unyag musulting horoscope ito nga, tuwad karon dito ilang mangga, matuwad sa diyang bana. Okay, matuwa lagi kaning horoscope. Tumo kung akong ang ibutang sa horoscope kaning kat og kaning kuan Oh, mo nga ng horoscope run nga. Gukda ang tabili. Gukda sa inyong tabili. Magpapanay sila dito sa lubi. Ang kakuyaw niya senador Ate Ate Pres. Oo. Oo. Kumaingon ang horoscope siyang bana. Oo. Nga buwag sa pirla. Ay! Oh, mabuwag sab na siya. Ay, kaloy ni Pirla. Oh, luoy kay Sperla. Gaan siyang Ariel. Lagom into ni Sperla. Lois pirla no kung mayroon ang horoscope nga Oo. Ariel, biyahe si pirla karon. Kay Oo. siya ang nagdalag di mala sa imong kinabuhi. O niya, mingon na lang sad sila ang inyong tigtambag. Super wheel. Super weird. Ang sino si Changami? Ano yung mga magkoreana? Sabi si Ami, wala namang si Dora the Explorer.
Nalayang daw. Huwag niya nag-backpack. Nag-iba ang mukha ni Jack Jack Ami. Ami, ah. Oo, na naibuhok og tsaka na ay ano, bangs. Ay, grabe Kung sa talaga. may maayong tambagan ni Ate Pres, ang senador nga, Oo, nga na-addict man. Nagkakadaw kuno kay glamok sila dito sa kuan, sa Tagum, kay tungod lagi daw sa newspaper nga perti daw kunong daghana na. Ang iyang buhaton, ang maong ang pagbaligya, ipatimbang na lang niya ang newspaper. Oo. Diya sa palengke, kanang gamiton mo na kanang pangbalot. Balot bulad. Pabalot sa bulad at Oo, magkuhan lang ang alin. Oh, pwede na Oo, oh. nilalanglang og nabiwigs og ni Junior pangbalot sa insinso. Oy, Ah, kaya na lang. bitaw no? Pwede sabi niya Oo. may baligya diya sa kanang kuan, kanang mga Junk shop. dili kanang mga kada bitaw nga nagabiyahe. Oo. Oh, magamit man ang newspaper o kanang Nagabiyahe sa bangon na jud kay kaga ng ilo. Ang ilo newspaper. Kay sabunot nga ang hapdos kay imuhang lubot ana. Pero maaw. ano yan, double purpose pala ang newspaper. Oo, oo. Ipabaligya dyan sa mga bus, karang Oo. ano no? Kanang gabiyahe, mga Gabiyahe. pasero. Oo, Magamit mga- nila na serbentisyo. Silver. Yung pwede pala yan oh. Oo. At saka yung ibang mga newspaper, ginahimong Isoresab nila sa kanang mga bana nga kaning panagway lang asawa. Oo. Maitabon dito sa naong silang asawa nga dunay artistang naong. Ay, bitaw. Oo. Pwede na Ate Pres. Oo. Kahit ang dako kay nga, yung may dako na ano, na picture ng artista mo, ito Mati ano, itaklob naong. taklob sa no? Oo. Moto. May Makatabang na. makita itong picture ni kuan ni Nadine Lustre. Oo. Yung Nadine Lustre, yung naka-kuan siya, naka-two-piece. Oo, Diba? mati ihanig dito sa naong sa asawa. Ihanig. Ihanig. Ano nang naong sa iyong asawa? Pati matiag na ako siguro. Luoy po din atong kuan kay mo na gina, may ginang horoscope na. Yung horoscope karon nga Ay, yung iba talaga, Kuya Carlo, sa tinuod Oo. lang, magulat talaga yan sila sa horoscope. Mm. Lalo na yung mga horoscope mo everyday. ay. Naku, marami ang ganahan yan kasi maghulat talaga sila kung ano ang mga good news sa horoscope. Oo. Kasi, Pero kining atong horoscope, tinuod ba ni? tinuod Oo. yan. Tinuod nga kanang dili bugal-bugal ba? Oo, Di po ningon nga tinuod ang gibasa, mo po may tabo ninyo. Oo, guide lang yan. Guide lang O na. pwede dyan hindi naman kayo madadaot kung susundin nyo yan. Mm. Hindi din kayo madadaot kung hindi nyo sundin. Ang importante kung ano ang paniwala mo. Na yung mga horoscope sa senador og Ate Pres nga, Oo. kanang takang kang instruction pero not necessarily nga imo ginasundon. Oo. Doon na po kayo sariling horoscope. Oo. Ay, atong basahon ang Oo. horoscope na Ate Prissy. Kaning ni pamina mo ha Oo. sa kuang version sa horoscope. Sige na. sige. Ang imong kapalaran karong 2020 base sa imong Oo. adlaw na tawhan. Oo. Enero, Enero. makauyab ka bawog ilok. Pebrero, Pebrero. mabaog ka. Marso, Marso. mutaas ka, balig 10 metros. Taas ay. Yes, Mitros. Abril, Oo. Abril. huwag mo sa imuhang uyab. Mayo, Ah. di ka makauyab hangtod sa kahangturan. Hunyo, Hunyo. mudaghan pag maayo ang imuhang amigo nga plastic. Okay kayo sa baha. Lusa. Agosto, Oo. mudato ka sa imuhang damgo. Setyembre, Oh, Setyembre. maka-travel ka bisag asa basta dapit ra sa inyong bahay. Oktobre, Oktobre. makakita kag trabaho samtang ang mga kumpanya manirado na. Nobyembre, Nobyembre, wa kay kwarta bisag karaang 5 wa gyud. Disyembre, Oh. muda ko imuhang tutoy pero kanara sa kanarang usa. Hello, sensitive. Ay. Mami Yasmin, December na ka.
Grabe ang horoscope. Ay, pwede yan ang horoscope mo sa Oo. everyday. Magbaglagay ka ng Oo. horoscope para mga Nya ganahan ka Disyembre. Di ka yung tutoy pero kanara usa. Sis na. Sis na, depress. Grabe talaga. Ay, wala tayong maigong oras. Ate Tess. Oh, salamat sa inyong pagdubay ug may pagpanaw ninyong tanan. Naubi na na yung mga dito. Masarap nag-upload.